mga bata, kini si Baby Apyot and welcome to my vlog. Tapos nami diri karon sa moang balay. Kaniyon nang wamig man sa dito. Manakop mig apan-apan diri sa kong kuyaw niya. Tara lapad ki sa katanan tapos dito mi sa kuan maglakaw-lakaw gun mi dito sa unahan. Kaniyo lami ki sa katanan ang mansanitas. Tapos mulaglag na mi diri ka nang manguli mi diri sa bukid tapos manakop mig apan-apan. Mana mong CRO. Pakita na ko sa inyo kung among CR. Kanang hapit na matumpag kay dugay naman kayo ni diri gipuy anog bitin. Hindi naman ni makatkat, tanawan din siya oh, dupulon Dara among CR kay nabungkog naman ni oy. Welcome to my vlog sa mong CR dara. Dara ang CR na mo. Karon kay itur na tamo sa mo ang bukid kay nang nakakuha mi diri og bitin tong adlaw kay gipa sugba sa kong papa ang bitin. Tapos mana diri mo ni among balay diri dapit kani. Gamay pa mong balay dara o. Diri man mi nagpuyo sa una. Tapos pako. katong gaga pa ko na karon kini gamay naman ko. Tara, mato siya ang amo ang tiglimpyo sa mong balay kanat tong babae dito sa likod. Tapos kani si Kuya J tigwa sa mansanitas kay mamaninegosyo na mo mamaligya mi og mansanitas kani o. Tapos paguman kay i-export man daw ning mansanitas kay kuan man ni kining tambal man ni sa virus. Andara mga tang mansanitas ninyo mga bata. Dala. Hi mga bata, nako diri karon sa mong balay. Kana mong balay. Kay diri mi nagpuyo tapos man imong pagkaon no, mansanitas. Mga namig mansanitas diri kay mana nga mong balay diri kay gamay kis katanan tapos itorta mo sa among balay. Ah, tara. Bro. Makaan magmansanitas. May kis katanan ay kanta diba? Mansanitas yo, mansanitas, mansanitas kang mansanitas. Nangwamig mansanitas diri kay nanami diri sa bukid kay naglaag mi sa ako ang mama. Dara o. Mana man bukid. Tapos nangwamig mansanitas diri kay paborit man kay nakon ni pagkaon man sa kong langgam pero makaon pag kuani. Lamig kini do. Nawala lamig sa katanan ng mansanitas. Here we go. Ito po si Gigi Maki ng Davao Mix Club. Ang kauban ako si Ermi Asurgarma. ang kantao na mo Mansanitas. Okay? Siya po ang mukuros. Okay? Okay. Play the music. Yo. Mansanitas. Sorry myself. Mansanitas yo, mansanitas. Mansanitas imong gipangita na pudno. Mansanitas yo, mansanitas. Mansanitas imong gipangita na pudno. Unsa imong gipangita nimo sa mansanitas? Ing ana jud na hilig sa mga bata. Maglumbaan na gani sila sa punuan sa mansanitasan aron manguwa og bunga. Magsumbagan na gani sila basta makuha ang ilang paborito. Kanang pula-pula ang ilang gusto. Kay tungod jud na kay tamisam is ang mansanitas kay natural na prutas. Kung manguha ka sa bunga ni ana, way masuko sa imo ana. Di pareha sa uban na prutas. Kung mananghidyo ka og tarong, ayaw na lang jud asahi. Kay nasilinga na perting dalua. Kung mamugos ka sa imong gusto, kung makitaan ka na nuwag bunga, basig malabayan jud kanya og bato. Yes. Mansanitas. Mansanitas yo, mansanitas. Mansanitas imong gipangita na pudno. Mansanitas yo, mansanitas. Mansanitas imong gipangita na pudno.
Karun gani nga dagko na gyud maulo no gyud mo kuwag mansanitas madlo ka sawan sa ilang uyab basik inon sa ilang kauyaban ang mansanitas bagay lang na sa mga bata kung dagko na ka wala na kay angay dong kung mamugos ka sa imong gusto basik inon jud ka sa imong uyab mura jud kag tukmo ana mo nagyud walay mo kuha sa bunga ni ana madlo ka sawan sa ilang uyab basik inon sa ilang kauyaban mura jud kag langgam ana basta mukuha jud ka sa bunga ni ana. Here we go. Mansanitas. Mansanitas. Mansanitas yo mansanitas. Mansanitas imong gipangita na puno. Mansanitas yo mansanitas. Mansanitas imong gipangita na puno. Katong gani nga bata pa jud ko di gyud ako gyud makalimtan sayo pa gani sa buntag mukat gatayon sa punuan sa mansanitasan aron manguwa og bunga naabtan jud ko ting panuod to naguol gayud ang akong mama naabot sa ubang lugar pag uli niya dito sa among balay nakitaan jud ko niya sa punuan sa mansanitasan gilabayan jud ko niya og bato naglalis gud mi sa akong mama giinan jud ko sa akong mama anak uli sa dito sa atong balay basig unya ka mapas mo mauna niya jud ko mo uli basta makuha na jud akong 100 ka bunga masulbad na jud ko busa mga kabataan kung pauliyon jud mo sa inyong mama ay nalagi mo pagsupak-supak alok sila makasigi kay tungod kay mahal tambal karon panahuna Panahon na, mahal ko panahon na. Mansanitas yo mansanitas. Mansanitas imong pingita na puno. Mansanitas yo mansanitas. Mansanitas imong pingita nga puno. Bay, manguatag mansanitas. Sige, trabay, asa mo ta? Sambalay. Sige, munguat na. Salamat. Ito po si DJ Maki ng DMC Double Mix Club. Kauban na to si... Ermi Asurgarma. Okay, tuyo ko na to. Ademi sa Facebook. YouTube. Facebook, YouTube. Chat lang ninyo kung gusto mga si po number. Pag-meet. Nata diri sa Katalunan Grande. Elementary School. Wapo kay diri no. Bye-bye.